dihay usa ka asawa nga labihang hibulungan niya sa iyang bana, kaya iyang bana ni kalitlag kalami. Ngayon nag-abot sa iyang bana gikan sa trabaho, kuguson gid siya sa ano didto. Nga dangtag pila ka adlaw nakagwanta ang mga asawa sa kalit nga kausaban siyang bana man pangutana nga unsa man kadung di man ka ingon ani sa una. Karon nag-abot ng trabaho imo jud kong kuguson nga hatod ko nimo padung dito sa tong kwarto. Imo jud kong sapnayon ngano man ka. Ning sa nakaseminar mangugo sa simbahan day. Amo ba unsa may imo nakatunan dito simbahan nga higugmaon gyud ng imong asawa? Sa dili day kadto mo tong giingon didto nga kinahanglan gyud natong pas-ano nato ang krus kada adlaw. Mao di ay sa atong ebanghelyo ron ba luoy sa asawa eh. Pero pangutan-on po ning asawa, kinsa inyong mga krus, inyong bana. Ang mga parokyano pangutan-on nila, kinsa inyong krus, among pari. Ang pari po pangutan-on kinsa inyong krus, among parokyano. Kitang tanan naagi tay mga krus. O maunay nakahatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Atong mga kalisdanan, mga problema, naagitaan na tanan ug mao na nagmakahuluganon atong kinabuhi. Gani kung makasugat ana aron paghupay sa atong kaugalingon, moingon lang din ta nga ang mga lamas ra manas kinabuhi. Sa ato pa ang lamas magdaglami. Sa ato pa kung wa patay mga problema, wa gilami ning kinabuhi ah. Baw lang kaha. Wa masad ta kasuway wa tay problema. Kay naa man gyud tay cross. Kamaayo na to no ang atong Ginoo nagpas ag cross nya kita wa. Di malasa ng kalakiya binuang mana. So salamat ta niya na mga oportunidad nga makasunod tas Ginoo nga maparihas ta niya iyang siya gusto na imo Allah hikalimti imong kagulingon pas-ana imong cross ug sunod kanako. Mao na atong timan-an kung wa pa ning mga problema, wa gilami ning kinabuhi ah. Way kahulugan, way challenge. Di ko manghambog, di ko proud, nakasuway ko standby ba. Standby kaning way gibuhat ba. Kanang singan ana. Wa magtrabaho, wa miskwela, laroy-laroy lang gyud ba. Murag anak og dato kunuhay. Wa gibuhat, standby ra gyud. Magway tumong sa kinabuhi ba. Kana gyung inaghigda inagkagabi haskang kapuya. Na bang nilabay ang usa ka adlaw nya wa kay nahimo, wa gi post na imong kinabuhi, wa gi kahulugan imong kinabuhi, wa tinuod kay problema kay wa gud kay trabaho, wa gud kay murag way responsibilidad ba, mura ug way problema. Pero pagawa kay lami naghigda ini kagabi pagawa gi post ning kinabuhi away kapoy kaayo. Sa una na kong assignments pagkakura didto ko na sa bukid sa guba hastang kapuya. Magmisa ka mga pilyang pingting lagyua, baklay pila ka kuha na blagyo kay tungas na blabang pakag ka ng mga sapa nga nagaguros, sugal sa kinabuhi. Kapoy dyan kayo. Literally. Pero inihigda inagkagabi kapoy dyan kayo, pero paskang nindutas kapoy. Hindi ba? Nagmaunay kahulugan sa atong kinabuhi ba? Ang mga krus nga atong pasanunon kada adlaw. Tungod sa mga krus nga atong gipasan tagsa-tagsa, nagmakahuluganon ang atong kinabuhi. E unsa man gyud kahulugan sa atong kinabuhi? Na diri ay si Ebanghelyo. Ningon ang Ginoo, ang magmahal, ang buot magluwas sa iyang kulingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Nawa? Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Murag ang komedyam ni Ginoo ba pareha sa ang magpataas ipaubos, ang magpaubos pataas, ang maguna pauwahi, ang magpauwahi ipauna,
Nya karon naa pod ni ang magluwas sa iyang kaligang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Ug mao ni tentasyon nga nakita nato ni Hesus sa ebanghelyo karon. Nga niingon si Hesus, moadto na ta sa Jerusalem, nya nagabot dito, patyon ko. Oh. Nya si San Pedro buot niyang luwason ang kinabuhi. Ginoo, di inta na mahitabo nimo Ginoo. Unsay tubag ni Hesus? Pahawa Satanas. Ginganlag Satanas ni Hesus si San Pedro. Nato na hinumduman, no? Bag-o para bagining gahitabo. Nga gipangutanan ni Hesus, kinsa man jud ko. Si San Pedro may nakatubag, ikaw ang Mesiyas. Ningon ni Hesus, maayo ikaw nakatubag ka na. Akong ihatag nimo ang yawis gingharian sa langit. Dito bag-o siyang gisangunan anis langit sa lawi. Nya padayon laglakaw niya mao sad ni nahitabo sa Satanas. Ingon ana day kangilad para sa Ginoo kung ang atong siguroon ang ato rang kaugalingon. Ingon ana na kangilad. Aduna ra bagay tayong tentasyon, ingon ana nga ang ato ra gyung kaugalingon maoy atong siguroon, bahala na ang uban. Ug mao ni challenge, mao ni kahulugan sa atong kinabuhi nga ato ning ipuyo dili lang para sa atong kaugalingon kundi usab labi na gayud para sa uban. Wa ni magpasabot nga pasagdan atong kaugalingon, no? Pero atimanon tong kaugalingon pero di nato kalimtan ang uban. Ang kahulugan sa atong kinabuhi ipuyo para sa uban. Kay daghang nawad-an og trabaho. Pero ngano man gyud nga ang uban ni risko man gyud, mugawas gyud. Dili na mahadlok nga madtakdan, dili na mahadlok nga madakpan, mugawas gyud kay mangitag panginabuhian. Dili manging mga mugawas gyud ko balag dakpon ko kay unsa may akong makaon. Dili mo ingon nga unsa may kanon sa akong pamilya. Nga kamo mga ginikanan unsa may naghatag kahulugan sa kinabuhi. Kamo bagod dili man tungod man sa inyong mga anak nga makabutang mo pagkaon des lamesa. Maningkamot yun mo, ang inyong paningkamot dili na para sa inyong kagulingon, kundi dili na para sa inyong pamilya, kundi dili para sa uban. Ug mao na atong pangayong grasya mga igsuon. Kay ang tentasyon sa yawa, kita ragyod, maoy atong siguroon nga peligro kung kalimtan nato ang uban. Ay, ako, imbis we, kita. Kana bitong illness, akan ng I, kung ilisda na to nag-we, ang illness mahimong wellness. Muna nga, dining grasya karon nga atong maadawat dinhi Santos nga Misa, ato taning mahubad sa tagsa-tagsa nato kinabuhi, inagawas nato dinhi sa simbahan, inagpauli nato dinhi atua. Kamo nga naa nagtan-aw sa live stream diha mismo sa inyong panimalay, sa domestic church, sa simbahan sa panimalay nga magtinagdanay gyapon, magtinabangay kay lagi ang atong kinabuhi dili lang ni para atua kundi dili para sa uban. Sama sa bigipakita ni Jesus nga ang iyang kinabuhi iyag yung gihatag para kanato. Kay bawo siya, patyon ko inag-abot didto, pero iyan nang gidawat tungod og alang kanato, tungod og alang sa atong kaluwasan. Manang ato siyang pasalamatan dinhi samtang mangayo tagdugang grasya nga padayon tas atong panaw, magpas-an tas atong krus kada adlaw bisag unsa kabugat kay nasayod ta nga dili gyud ta pasagdan sa Ginoo. Manindog palihog.